Gilabay daptin sa kalsada ang mukapin sa 200 kilo nga karni sa manok sa barangay Kambinukot, Dakbayan sa Subo. Ano ang report ni Alan Domingo? Nabulabog ang mga mulupyo sa sitio Bungan, barangay Kambinukot sa Hilabihan, Kabaho, nga ilahang nasingo sa ilang dapit. Gikan day kini sa daptin sa kalsada diin gilabay ang hilabihan kadaghan nga karning manok. Mibati og kabalaka mga tao tungod kay nasayod sila nga naghatag og dakong peligro silang panglawas ilabi na sa mga bata ang baho nga ilahang nahanggab. Matod sa mga mulupyo nga Domingos gabi inabantayan nila nga adunay sakyanan nga niagi silang dapit og gituohan nila nga maoy nilabay sa mga karning manok. Nagkagulkol man ito ang sakyanan. Ito siguro murag siguro gisudlan ato kanang basin cooler ba? Cooler. Nya. Moto dai nidagan nga ri. Moto pagkaugma ningon na sila nga alagi gilabay diha. Nya timing sa pag-plug na mo to kadtong kagahapon. Moto isure may kasi halito. Baho jud kay patay as in. Wala mo kaadto pero diri mabaho gini mo ang kabaho ging grabe magkabaho patay jud. Wala ka mo gapon. Dito mo ginabautan sa Wala gyud may adto kay kuya sa bata bitaw. Mangutalan mi kung inyong rason nga nung hindi ninyo gilabay ang maong mga karning manok nga grabe nakapurisyo sa mga motorista, mga residente dinhi nga pitiging bahua. Dini na sa kalsada sa sitio Bungan, barangay Kambinukot, gihuwad sa wa pa mailhi nga perpetrators ang karne sa manok nga moabot matod pag 200 kilos. Ilaning nabantayan Domingos gabi dunay sakyanan nga niagi diri gituohan nila nga mo ni ang nihuwad nining karne sa manok. Ang gihimo sa mga tigdanan sa barangay ilaning gisunog aron unta nga dili na gyud manimaho apan sa pagkakaron do na pag mo alis nga baho nga nagdala og peligro sa panglawas sa mga tao dinhi. Bisan og nadauban ng mga karnis manok apan nanimahaw gihapon kini gani manghagdaw pa ang mga iro sa mga nahabiling karne. Mihimo na pakisusi ang barangay pinaagi sa pagsuhid sa mga dunay CCTV nga nakakuha og video sa sakyanan nga gigamit. Amo na i-update karon kung saya mo nga lakang buhaton pero lisod kaayo kay cruiseman magud di makita ba. Update number di makita. Di sad klaro, di sad visible. Nakigalayon usab ang barangay sa City Hall usa sa kabalak-an nila ang posibilidad nga adunay sakit ang mga manok nga makatakod usab sa manukan sa mga mulupyo. O kinsa may contact diya sa area sa among diya sa sitio nga Porok 5 unta di lang gyud nila usbon mag-usab kay ingon ta kung nakalusot man sila karon proseso ni gayon di gyud na sila makaipsot kay fully equipped nila akong kada sitio nako na nako yung mga CCTV ng ibang taod kada sitio. If masakpan, kailan pa? Masakpan pa lang yung gasto kaya na matay shared ordinance sa Cebu City Government. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.